Maayong hapon, maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po ang nga Ginoo magauban kanunay kaninyo. Sama sa gihapon kita magtuon kita sa pulong sa Ginoo. So daghang salamat sa mga tao nga mitabang kanato karon aron nga atong matun-an ang kinabuhi o ang mga teaching ang pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Apan sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, dakang salamat sa panahon nga kami makatuon sa imong pulong nga maoy makapatabang kanamo dinhi sa kalibutan. Nga maoy mutabang kanamo, Lord. Kung kami nagkalisod sa kinabuhi o kung kami nagduda mahitungod kanimo. Lord, hinaot po ang imong panalanginan ang tanan nga among himuon karon. Nagaampo kami sa Espiritu Santo nga maoy tinuod namo nga magtutudlo. Hinaot po ang imong buksan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Aron nga kami makita namo ang imong gugma alang kanamo. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana gatuon kita sa kapitulo 7. Wala nato na human ang kapitulo 7 sa sinulat ni Lucas. Ang sinulat ni Lucas sa New Testament magsugod og sinulat ni Matthew, Marcos ug Lucas. So atong abrihan ang atong Bible karon sa sinulat ni Lucas kapitulo 7. Sa usang semana atong gitun-an mahitungod sa sulugoon nga Romanhong official nga bisan nga nagkasakit o bisan og wala si Jesus nakaabot sa balay sa Romanhon, iyang giayo ang bata nga nagkasakit. Og ato usab natun-an didto nga gibanaw ni Jesus ang anak nga lalaki sa byuda. So ang byuda lisod kayong kinabuhi kay wala siya kwarta og ang iyang untang anak nga mo'y mutabang kaniya namatay usab. Og ang gihimo ni Jesus mao nga nakipag-istorya sa lubong nga dinha ang bata nga ilang giyayungan kay ila nang ilubong. Si Jesus nakipag-istorya sa bata nga namatay og iyang giayo. So naabay mga tao, mga leadership karon sa kalibutan o bisag unsang relihiyon nga nakaayo og patay. Ang atong Ginoong Jesucristo lamang. So magsugod kita sa versikulo 17. Mikaylap sa tibuok Judea o sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita may tungod kang Jesucristo. Versikulo 18. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila. Karong panahon na si Juan nasa priso kay wala siya mahadlok sa pagsermon mahitungod sa hari. Sa ilang hari nga gikuha ang asawa sa iyang igsuon. So tungod kay nagmensahe, nagsermon si Juan, iyang gi-criticize ang hari, gipapriso siya. So kita nahibulo usab nga giputlan og liog si Juan. Pero sa dihang nasa priso si Juan, murag na discourage siya. Murag gaduda usab siya. May tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Okay lang magduda kita. Kay adunay panahon sa atong kinabuhi nga lisud kayo. Nga pananglitan ng nagampo kita sa atong mahal sa kinabuhi nga mabuhi nga maayo apan wala man nagampo kita mahitungod sa atong anak nga magbinutan unta apan wala man, so usay magduda kita. Mao na gamay nga example apan normal na ang mga kadagkuan gani mga heroes sa Bible, Isaiah, Ezekiel, ang uban pa nagduda gani adunay panahon silang kinabuhi nga gaduda usab sila. So karong panahon na si Juan nagduda usab. O gipaadto niya sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya kinsa man ning Ginoo, mao na si Jesucristo.
Miingon ang pangutana mao ni, ikaw ba ang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Minangutana si Juan, ikaw ba gyud ang Misayas? Ikaw bang manluluwas nga among gipaabot? Dugay na silang kapaabot kay ang Old Testament, ang karaan nga tugon, ang mga propeta mo miingon nga ang Ginoo magpadala og manluluwas. Apan kadaghanan sa kanila, kadaghanan nila wala mutuo nga si Jesus. Kaya ang ilang paglantaw nga ang manluluwas mao ang military leader, usa ka general. Kay kining panahon na karon under sila sa Roman, gikulata sila sa mga Romanhon, naglisod sila. So ang ilang perception, ang ilang paglantaw nga ang ihatag, ang ipadala usa ka general aron nga pildihon ang mga Romano. Galisod sila pagtuo nga si Jesucristo nagsermon og higugmaon ang imong kaaway. So galisod sila, wala sila magtuo nga kini si Jesus ba ang manluluwas nga gisaad for thousands of years. Og gipaadto nila sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, ikaw ba ang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Versikulo 20. Sa ilang pag-abot dito kang Hesus, miingon sila, gipaanay kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Niadto gayong higayuna nag-ayo si Jesus sa daghang mga tawo sa ilang mga balatian ug sa mga sakit. Nag-ayo usab siya sa mga giyawaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Versikulo 22. Unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan. Pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nahinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na buhi, og ang maayong balita giwali ngadto sa kabus. Kini gikutlo ni Hesus sa ilang libro nga nasa Old Testament nga siya kadto ang gipaabot nila. Walay lain na kunili si Jesus, miingon siya, ako ang gipaabot nato, ang gipaabot ninyo. Alaon sa isulti ni Jesus sa 23, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. So importante kaayo ning pulong nga giingon ni Jesus. Kini alang usab ni kanato, dili lang ni alang ni atong panahon 2000 na katuig karon, pero sa atong tanan kini karon. Nganuman kay karong panahon na daghang mga tawo nga dili mutuo gaduha-duha ni Jesus. Ang uban miingon nga si Jesus wala man siya nagpakamatay sa cross. Ang uban nagduha-duha nga Ginoo ba si Jesus o tao lang? Ang uban miingon nga tao lang na si Jesus. Ang uban miingon nga wala gani Jesus, dili na tinuod. Sa mga university karon gatudlo sila nga walay Ginoo, walay Hesus. Kita usab daghang kay mga tawo nga gaduda nga ikaw ug ako makasasala. Miingon sila nga kitang tanan maayo lang, wala kitay sala. Excuse me. Kinsa may walay sala? Kitang tanan adunay sala. Apan miingon ang uban no, wala kami sala, gamay lang ang among sala. Ang uban so kung miingon sila nga walay sala, wala mi magkinahanglan og manluluwas. Wala mi magkinahanglan nga adunay taong magpakamatay kanamo, nga magpakamatay sa Kalbaryo, kay okay lang mi. Ang uban usab magduda nga aduna bay kinabuhi after pagkatapos kitang mamatay. Ang uban moingon nga wala nay kinabuhi, kinahanglan nga kita maglipay karon kay walay kaugmaon. Unsa may atong buhaton, usikan ba natong kinabuhi? Mao na ang uban moingon nga maglipay kita
kay walay langit, walay impyerno. Sorry. So daghang gaduda. So ikaw gaduda ba ka sa imong pagtuo? Ilabi na nga galisod sa kinabuhi. Kadaghanan okay lang magduda kay ang mga heroes sa Bible nagduda man usab sila. Adunay panahon sa kalisod sa atong kinabuhi nga kita magduda. So unsa giingon ni Hesus dinhi sa 23 versicle 23, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Bulahan mas maayo ang mga tao nga dili magduha-duha kaniya. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot ngan makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Kay kini mga tao na daghang mga tao nga naminaw, nga nakagusto ni Juan, daghan kaayo, so gipangutanan niya. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila ba nga maanindot og pamisti og nagpuyo sa haruhay atua sa mga palasyo? Unsa may inyong pag-adto ninyo ni Juan? Unsa may nakita ninyo? Maay bag sinina? Si Juan dili maay sinina. So, mingin siya ayaw niyo glantawa ang usa ka tawo tungod sa iyang sinina, kundi tungod sa iyang mensahe. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Versikulo 26, propita ba? Mao gayod, sultihan ko kamo nga labaw pa sa propita ang inyong nakita. So miingon si Jesus, si Juan labaw pa sa mga propita nga inyong nakita. Kay si Juan, versikulo 27, mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon. So gikutlo ni Jesus ang Old Testament, ang karaan nga tugon. Ang atong gitun-an karon, ang inyong gikaptan nga Bible, mao ang bag-ong tugon. Wala kitay karaan nga tugon karon, apan adunay, maybe someday mag-provide ko og Bible sa preso, sa BJMP, og mga Bible nga Old Testament. Apan kining gikutlo karon kay ang kumpleto nga Bible na ay Old and New Testament. So ang gikutlo ni Jesus karon dito sa Old Testament. Mingon siya, kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo. Kinsa maning una kanimo? Mao ni Jesus. Aron andamon niya ang dalan alang kanimo. So ang purpose, ang tuyo ni Juan nga gipadala para mag-andam sila mahitungod ni Jesucristo. Sultihan ko kamo, si Juan labaw pa kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubo sa gingharian sa Dios, labaw pa kay kang Juan. Versikulo 29, anamati kaniya ang tanang mga tawo ug ang mga kubrador sa buhis. Murag gi-special gyud ni Dr. Lucas ang kubrador sa buhis. Kay kining mga kobrador sa buhis mao ni sa ilang paglantaw makasasala. Kay corrupt kaayo ni sila. Pero naminaw sila. Sila miila nga ang sugo sa Dios matarong ug sila nagpabunyag kang Juan. So ang makasasala, ang uban nagpabunyag ni Juan. Nagpabunyag buot ipasabot, nagrepent sa ilang mga sala, miangkon nga sila makasasala. Ug sila nagbag-o, usa sila nagpabunyag. Si Jesus may padayon pagsulti. Excuse me. Karon sa unsa ko itandi ang katawhan ni ining panahona? Sa unsa sila nahisama? So iyang gikumparar sa panahon ni Jesus kung kining mga relihiyosong mga tao nga mituo sila nga sila lang ang maluwas, kay sila lang ang pinili. Dako ang paglantaw sa ilang kaugalingon.
Si Jesus mipadayon pagsulti, karon sa unsa ko itandi ang katauhan ni ining panahona, sa unsa sila nahisama. Versikulo 22, sama sila sa kabataan nga nagyampunga dinha sa merkado. Nag-ingon siya kay ang mga bata sa unang panahon nga walay trabaho siguro, nagyampungad, magdula lang dinha sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og honi apan wala kamo musayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong apan wala kamo nagminatay. Miani si Juan nga magbubunyag ug wala siya mukaon og pan ug wala mo inom og bino, unya moingon kamo nga giyawaan siya. Mao nay sulti sa mga religious leaders, mao nay gisulti sa mga relihiyoso, mga pangulo, ilang gisaway si Juan. Miingon siya, giyawaan si Juan. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom, unya miingon usab kamo tan-awa, dako siya kaon og palahubog. Higala pagayod siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. So ilang gisaway kini mga religious leaders, mga pangulo, ilang gisaway si Jesus usab. Nga miingon si Jesus dinhi, mianhi ang anak sa tao. Guys, ayaw ninyo kalimti nga si Jesus miangkon siya nga siya ang anak sa tao. Kini gikan ni sa sinulat ni Daniel kapitulo 7 nga ang anak sa tao miduol sa amahan o gihatagan og dominion, gingharian nga dili mawala, nga dakang mga tao sa tibuok kalibutan nga muampo kaniya. Miingon si Jesus, ako ang anak sa tao. So kung makabasa mo og pulong anak sa tao, mao na si Jesus og gikan na sa sinulat ni Daniel chapter 7. Adunay more than 70 nga references nga si Jesus miingon nga siya ang anak sa tao. Anyways, gi-criticize nila si Jesus. Kay si Jesus, wala man siya magpili og kinsa iyang amigo. Katong makasasala, katong miingon sila nga siya palahubog, ilang gidaot kaayo si Jesus. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat kaniya. So kadtong mga taong midawat kaniya, midawat kang Hesus, mituo sila nga ang tanan tinuod. So kung gidawat ba ninyo si Jesus sa inyong kasing-kasing? Mituo ba mo nga ang tanan nga gisulti ni Jesus dinhi sa Bible gikan kaniya? Miingon siya, kinahanglan atong dawaton si Jesucristo, ang tanan nga mudawat kaniya. Versikulo 26, unya may usa ka Parisiyo nga midapit kang Hesus. Sa pangawon, busa miadto si Jesus sa balay sa Parisiyo o nakipagsalo kaniya. Usay matingala kita, nganong si Jesus, nganong giimbita man si Jesus sa usa ka Parisiyo. Usa ka Parisiyo nga wala mutuo nga siging dauton ang atong Ginoong Jesucristo. Kini mga Parisiyo nga siging siraan, dauton, nga wala musalig ni Jesus, apan giimbita siya. Imbita siya og party. Versikulo 37. Ni adtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. So tan-aw ninyo nga adunay party sa mga relihiyoso ug dinay usa ka babae nga daotan ang kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Parisiyo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot, mahal kay ni. Kining bayhana babae ni sa gabi, pampam, prostitute, miduol ni Jesus. 38, samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus.
Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus o gihagkan o gibubuan sa pahumot. Wow, ma-imagine ninyo kung unsay gihimo nining bayhana ni Hesus. Ang pinakamahal kaayo niya nga pahumot nga mahal kaayo ni iyang gibubo sa tiil ni Hesus o iya pang gihalukan ang tiil ni Hesus. Sa pagkakita ni ini sa Parisiyo, versikulo 39, nagdapit kang Hesus, niingon siya sa iyang kaugalingon lang ha, wala niya isulti, sa iyang kaugalingon, kung tinuod pa nga propeta kining tawana. Makaila unta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya o unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Kay sa ilang pagtuo sa una, kung mahikapan ka lag tao nga makasasala, ikaw usab makasasala. Kinahang limpyuhan ka. So sa ilang paglantaw kini mga relihiyoso nga si Jesus dili ni Ginoo, dili ni ang Misaya nga ilang gipaabot. Kay nakipagkauban man siya sa makasasala. Wala man siya maingon, "Hey, babay, pahawa dire. Ikaw pampam ka." Wala. Iyang tuman, iyang wala siya nagreklamo kung unsay gihimo sa babae. Kay nakita niya ang kasing-kasing sa babae. Nakita niya ang babae miangkon gyud nga siya makasasala. Mao nang mihilak siya, nangayo siya pasaylo. Apan mingon si Jesus kaniya, Simon, so kining disipulo si Jesus, kini siya nag-imbita, ang ngalan si Simon, dili kini siya si Simon Pedro. Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige, magtutudlo, sultihe ako. Versikulo 41, miingon si Jesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denarius ug ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Kinsa may labaw nga nahigugma? Mitubag si Simon, sa akong hunahuna katong dako og utang. Husto ang imong tubag, matud ni Jesus. Unya milingi siya sa babae ug miingon kan Simon, nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. So mao ni cultural background nila. Nga kung giimbita ka sa balay, hugasan ka ang slave ang maghugas sa imong tiil. Kay lapok kayo kung ulan. So ang ilang sapatos nato karon lain. So adunay gyud mga sulugon nga mo limpyo kung invited ka. Siya walay gihimo si Simon. Wala mo ako hagkis sa imong pagdawat. Sa atong panahon karon, kung nakay bisita mo yung maglamano, pero muhalok ka sa aping sa nag-imbita nimo. Bisag karon gihapon naka-experience ako sa dihang nagtrabaho ako sa barko sa una, nakaadto kami sa Egypt, nakaadto mi sa Lebanon. So maunay ilang greetings, maunay ilang kumusta. Apano sa may Hesus? Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo ako dihugi sa lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. So mao ni kung bisita ka, butangan ka og lana, olive oil sa imong ulo. Busa versikulo 47. Sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Buti pasabot ang sala ni Simon wala napasaylo. Wala man siya moangkon. Tungod niini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa jutay
Diyutay lamang nga mga sala nagpakita nga diyutay usab ang iyang pagigugma. Guys, sa inyong paglantaw, makasasala ba mo? Kitang tanan nakasala bisan sa atong paglantaw, sa atong paghuna-una. Maunay gitudo ni Hesus. So walay taong makaingon nga ako wala ko'y sala. Unya, versikulo 48, kini ang pinaka-importante nga atong mahibawan nga si Hesus Ginoo. Unya, giingnan ni Hesus ang babae, di pasaylo na ang imong mga sala. Sa ilang paglantaw sa unang panahon, ang pagtuo sa mga Hudiyo nga Ginoo lang ang makapasaylo sa sala. Mauna ilang paglantaw nila. So nadungog nila karon nga si Hesus nagpasaylo sa sala. Kinsa man ni si Hesus nga makapasaylo og sala? Si Hesus wala moingon nga ako Ginoo. Apan ang gihimo sa Amahan nga makapasaylo sa sala, iyang gihimo. So kinsa man ni si Hesus? Siya ang Ginoo. Og ang uban nga dito sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Sa ilang paglantaw, this is a big sin. Kinahanglan nga patyon ang mga tao nga moingon nga sila makapasaylo sa sala. Kay Ginoo lang ang makapasaylo sa sala. Apan mingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo na luwas kanimo. Pauli nga malinawon. So importante di ay mao sa gisulti ni Jesus ang imong pagtuo, ang imong pagsalig nakaluwas. Guys, nito ba mo nga ang dugo ni Jesucristo dito sa Kalbaryo makapalinis sa imong sala, makapalimbyo sa imong sala. Nga kita gipalit ni Jesus. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon aron nga kita mapasaylog, aron nga kita malimpyuhan. Mituo ba mo? Misalig ba mo? Ayaw ninyo kalimti ang giingon ni Jesus, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Walay laing mga tao din sa kalibutan nga makaluwas ka nato. Dili ang atong relihiyon, dili ang atong ginikanan, kundi si Jesucristo lang. Walay laing dalan nga atong maadtuan kundi si Jesus lang, si Jesus laman ang dalan sa kamatuoran. Wala na ilain. Ang ubang tao magduda sila nga daghang mga dalan. Apan si Jesus mingon, I am the way, the truth, and the life. Nobody can go to heaven except through Him. Walay laing makapunta sa langit kundi si Jesus lamang. Kundi si Jesus lamang ang dalan. Mutuo, musalig ba mo? Magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghan salamat nga ikaw nagpakamatay sa among sala. Hinaot pa unta nga ang among natunan karon nga kami mutuo, musalig, ug nga kami mutuo nga kami makasasala. Nga kami gakinahanglan og pagpasaylo. Daghang salamat Ginoo sa imong gihimo. Hinaot pa unta nga imo kaming panalanginan karon. Hinaot pa unta nga kining among nahibaw-an dili lang sa among ulo kundi sa kasing-kasing nga kini makatulod kanamo sa among pagdayeg nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus, amen.